May buntag sa tanan. Karon mao ang ikat 29 Sunday of Ordinary Time. Sa Kristohanon nga kalendar nga atong gi-observe ang Ordinary Time. The season of Ordinary Time is the longest time. Og ato nakita nga atong color green, meaning go. Kung sa traffic light pag go, dili stop, di pud ready kung dili go. Meaning we have to apply what we learn in the church. Og sa atong pagpaig-uban sa Dios, kinahanglan mapakita diha nga atong giaplikar og wala lang nasunod sa atong nahuna og sa atong kasing-kasing, kundili we have to put it into action and into practice. That is why ang ordinary time kini nga season mao ang pinakataas for us to grow and experience the goodness of God. Everything belongs to God and nothing that has been created that does not belong to Him. Maigsuon alang sa kasayuran sa tanan, ang tanan binuhat sa Dios ug walay namugna nga dili gikan kaniya. Sin and wickedness is the only thing that man and the devil shared together. But beyond that, the Bible says, in the beginning, God created the heavens and the earth. The earth is the Lord, for He made it. Oh, come, let us adore Him. Atong gospel ganina kung naminaw mo og maayo, naghisgot kadto mahitungod sa pagbitik ni Ginoong Hesus kay ang politika sa Israel niadto nga panahon init na kaayo. Kung imong huna-unaon ang mga Pharisees, ang mga Sadducees, the Sanhedrin, the people of Herod, and the envoy of the Emperor of Rome were in Jerusalem, in Israel. Og sila na ang siga sa Israel kaniadto. Og naay usa ka tawo nga gikan sa pobre nga pamilya nga gikan in town sa Nazareth. Nga dili sikat og dili harianon kay dili man kwartahan. Ba sa pinulungan, sinikmahan sa palad ug wala nasangat sa palwa sa kadaugan. Si Ginoong Hesus, nagsangyaw siya sa tibuok Israel o diadto siya sa Jerusalem. O gusto sa mga siga dito nga bitikon si Jesus o pangitaan siya og sayop that he may be able to accuse him. And they want to trap him with his own words so that they can use his own words against him. Ang mga Pharisees, mga Sadducees were in Israel for 200 years. Kita sa higaog, nahimugso ta diri, para nahimong syudad ang hinguog, pila pa lang kadikada. Pero Pharisees and Sadducees, gikan pa lang sila sa Greek to Roman Empire, na-transfer na sila og naana sila sa Jerusalem, og naghari na sila, siga na sila. Og naay usa ka tawo nga nagsangyaw dito, nga puno sa kaalam o kahibalo o naay authority o gusto nila bitkon. O niadto ang mga Pharisees samtang nagwali si Jesus. Uban ang mga Herodians, meaning ang mga tao ni Mayor or mga tao ni Herodes. Kay si Herodes, mayor-mayor kaniadto. Dito sa gidivide man nila ang Israel into upat kagingharian, no, the four kingdoms sa mga anak ni Herodes. That's what we call the Herodian dynasty. So dito sa sakop sa Galilee, nagpadala si Herodes og mga tao. Og ilang gibitik si Jesus. Saksi ang mga opisyal ni Herodes kay kung unsa ilang itubag, ilang isumbong dito sa ilang hari. Nga muni ang iyang tubag hari. Nga puni na to si dakpon tungod kay daghan kayo mga tao nga naka-witness nga mauni ang iyang tubag. Og niingon sila nga tarong ba nga magbayad ta sa buhis kang Caesar. Ang kanang Caesar maunang ngalan sa ilang emperor, Caesar of Rome.
nga tarong ba nga maghatag kita og buhis kang Cesar? Nangutana sila kang Jesus. Og niingon si Jesus, pakita ako sa kwarta nga inyong gamiton sa pagbayad og buhis ngadto sa emperador. Og ilang gihatag kang Jesus ang denaryo. Denary is a coin of Roman coin. Og niingon si Jesus, kinsa mang dagway o kinsa ngalan ang nasulat na ining sinsilyo nga inyong ibayad sa buhis. Og niingon sila, kang Cesar, sa emperador. Og niingon si Jesus, kung mao ka na, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador apan ihatag sa Dios ang iyaha sa Dios. Og natamimi silang tanan kay wala nila nabitik si Ginoong Jesus. Give it to Caesar what is Caesar's, and give it to God what belongs to God is such a popular phrase being used in many speeches by the politician and state leaders and many others. But what are the things that truly belongs to Caesar? Unsa man gid ay ang mga butang nga gipanag-iyahan sa emperador, or unsa man gid ay ang mga butang nga gipanag-iyahan ni Caesar? Kita, ako, kamo, unsa bay mga butang nga inyong gipanag-iyahan karon? The empire, the entire Roman Empire, the city of Rome, Jerusalem or Israel under the Roman occupation or Roman Empire, the Palestine, the city of Gaza. Nga gusto ba mo agto dito? Basing gusto ay mo agto Gaza karon ha. That is my friendly advice. Pero subo palandungon gahapon, I think 2 days ago, na ay Orthodox Church inside Gaza nga naigo sa airstrike. Kay ang kinimanggod ang mga Hamas and some of the Palestinian, gahimo sila og human shield. And they use the synagogue, they use the mosque, the hospital, the daycare center para ilang taguan, para magkaroon sila ng human shield. Kay para walay airstrike na mahitabo, kay daghan sibilyan ang madamay. Mauna nga dito nila pangtaguan ang ilang mga armas, ilang mga missile, o dito manago ang mga tunto nga mga Hamas, sorry to say. But where is Caesar now? Ang siga kaniadto nga emperador sa tibuok kalibutan, asa naman siya karon? He is reduced to ashes. I don't know kung napaba ang iyang abog. In other hand, what are the things visible and invisible that belongs to God? Niingon man si Jesus, ihatag ato kang Cesar kung iyahan na, o ihatag sa Dios ang iya sa Dios. The question is, unsa man ang mga butang nga iya sa Dios? Ang tanan. That is why when you open the book of Revelation, the first book of the Old Testament is the Genesis, or the beginning. And when you open there, the first verse of the first chapter of the book of Genesis, it says, in the beginning, God. In the beginning, God created the heavens and the earth. Ang pangutana, asa man kang Cesar dito? Kung ang Dios tag-iya sa langit ug sa yuta kay siya ang nagbuhat sa tanang mga butang, asa may gipanghinambong ni Cesar nga iya to? Even your or the air and the lungs that you use breathing now belongs to Him. Bisan gali ang hangin nga dili ninyo makita, o ang lungs kanang inyong baga nga inyong usahay patambukon pinaagi sa sigarilyo o sa vape is not yours. That belongs to God, that if God suppressed that for just a minute, you will begin to panic and you will be struck with panic attack. Kuyawan ka na gali, di ka ginhawag katulo. Ka na mas short breath ka ba, di ba? Magka-panic attack ka.
Labi nang mag-acid reflux ka, nga musaka ang imong acidity, unya magtabo ang imong gininhawa og ang acid. Kuyawan ka na manggali, unya muratag si kinsa no, nga nakapanag-iya sa atong kinabuhi. 3 minutes lang, kwaon sa Ginoong gininhawa. Basing gamay ra mo survive katurong mga hilig sa upok sa dagat kanang mamanaay, tag-as ba silang utong. Pero kanang 1 minute o 2 minutes, taas na kina. Na ako'y usa ka friend sa una sa ICU ba? Dito sa Medical Plaza. Unya, na-istorya na ko siya, nasulod sa ICU kay we were thinking nga mamatay na siya dito nga time. Muna, gipasulod sa doktor, isa-isa lang. O nakita na ko nga unsa ka precious ang hangin. O unsa pud kamahal ang hangin sa ICU. Kanang itaod sa imo diha ana. Kada ginhawa ni mo na ay mahal mo kay na ay mo na kantidad, murag 300 pesos. Isa ka ginhawa 300, 600, ano ba, no? Inana ka expensive ang hangin dito sa ICU. Og naluoy kay ko niya tungod kay I was thinking nga mamatay siya pero gikaluyan sa Ginoo nabuhi man pod, no? Nabuhi unya gitagaan pa siya og pakapin nga pipila ka tuigan. Ni paano nagyapon siya? Pero my point is kita usahay tao ba? Murot nag mga sikinsa. Labi nang makaplastar na ta diya sa sanggunian, diya sa province, inana. Malimot nga kita gikan sa abog ug sa abog usab kita mabalik. Maigsoon from the smallest atom, from the cell and bacteria known to man, to the largest solar system in the entire universe, nothing that exists visible and invisible that does not belong to Him. Walay pinakagamay nga butang ngadto sa pinakadako nga makita nato sa kawanangan nga nahimugso nga dili gikan pinaagi sa Dios, nga dili iyaha sa Dios. But for the sake of the apologists and some philosopher, I have a question for you. How about the devil and sin? Does it also belongs to God? Pader, ingon ka, ang tanang butang iya sa Dios. Ang kanang yawa, pader, o kanang sala, iya na sa Dios. Iya, mga tanan. Namang logic na. You are not consistent anymore. Maigsoon, ang gihimo sa Dios, ang anghel. Apan kay ang mga anghel, gusto man niya pulihan ang mayor sa langit. Gusto man niya pulihan ang presidente sa langit. Gusto niya pulihan ang Diyos sa langit. Gusto niya nga ako pod. Kayo na mo, si Lucifer, he is the most handsome of all angels. He is the light bearer. He is so close to God. And he is a praise and worship leader. Nga pagsulod ni Lucifer na ay red carpet dito, mutukar rin ang symphony orchestra. And he was so deceived with the accolades, with the sound of music, that he thinks that he can be like God. That is why nangumpan niya si Lucifer. Murang eleksyon, no? Nangumpan niya siya. And 1/3 of the angels in heaven was convinced to go with him. And Saint Michael stooped forward. He said, Lord, I will fight Lucifer. And Lucifer was driven and cast out from heaven. Og napildi ang 1/3 sa 3/4 of the population of angels in heaven. And that was his fall. Nahulog siya. But it was not the plan of God. It was the plan of the devil. Tungod kay gihimo sa Dios ang anghel ako ug ikaw nga naay will, naay intellect. You can choose kung kinsay imong kapitan. We have the intellect.
The greatest expression of God's love to man and to His angels is the will, the freedom to choose between good and evil, to follow Him or not to follow Him. Tungod kay ang Dios gugma naghat, wala tanya gihimo nga mga robot o program na daan ang utok. Kunili gitagaan ta sa Dios og will sa pagsunod kaniya. Og dili ba? Mao to si Lucifer. Naman siya intellect og na siya will. And the will of him dictates not to follow God, because why to follow God that I can be like God? Mao kana. Going back to the question, what are the things that belongs to God? Unsa may mga butang, mga igsuon nga iya di ay sa Dios? How about your love? Ang atong gugma, iyaha man na sa Dios. How about your loyalty and your faithfulness? Iyaha man na sa Dios. Then, ingon si Christ, then give it to God what is due to God. Ihatag sa Dios ang iyaha sa Dios. But how about your time? How about your time? Ang Dios ba ang tag-iya sa atong oras? Nay usa ka salmista ningon, Lord, help me to number my days aright that I may gain a heart of wisdom. Tagaay ko Ginoo sa kaalam o kahibalo unsa na lang kamubo ang akong kinabuhi aron mahimo akong maalamon. Kaya kung ang tao pa lang nasayod sa kamubo na lang sa iyang kinabuhi, mahimo gid siyang maalamon. Kaya naman, you will spend your time, your days wisely. You will spend your time sa simbahan, sa imong pamilya, sa imong katilingban wisely, unselfishly. How about your strength and your money? Oops. Kini. How about ang imong kusog, ang imong gahom? The strength symbolizes your wealth. Mobitaw ka ng mga taong mga gamhanan, di ba? They are full of strength. Mga taong gamhanan, mga taong nga daghang kwarta. How about your strength and your money? Unsa man po na, iyaha ba ka na sa Ginoo or inyuhara na? Nay usa ka demonyo nga giganlag Mammon. Mammon, also known as the prince of greed. Siya ang prinsipe sa kalaog. He is one of the 7 princes of hell, being the demon who personifies and represents sin of greed and avarice. Kini kuno si Mammon dito sa langit. Sige na siyang tanaw dito sa gold sa langit. Sige ano ba? Katsada ng gold o? Mahal magina. Kung na sa kalibutan, mahal ang dawat sa punsyap na ba? Ana. Sige siya dito kwenta. Naik-calculator. Sige convert dollar may peso. Dako na kayo niyo. Ana. Naidala calculator. And he is a demon of sin, of greed, and avarice. The Bible tells us that the love of money is the root of all. The love of money. Dili money. Money is not evil. Your money, your desire to have more money is not evil, my friend. Ako nang klarohon. Ang atong pagpanginabuhi nga matarong, tinarong, diniyos nga panginabuhi paningkamot, dili na sala. Og ang kwarta, dili demonyo. Dili na sala. Apan ang imong gugma, ang imong kahakog sa kwarta, mao kana ang sala. The love of money. Kabalo ba ta maigsuon nga ang numero 1 nga kompetensya sa Dios? Kwarta. Nabito kanta si Yoyi Villame, di ba nga, gugma versus? Oh, gugma versus kwarta ba pa? God versus love. Maora mo na. Because God is love, and love is God.
Naku isulti niyo. Pero nagduha-duha ako isulti dani kay basin masuko mo. Ako isulti dili. Sulti na lang. Ay mo kasuko. Kanang dugay na ka na Kristohanon. Dugay na ha nga na Kristohanon pero dili ka buhatag sa simbahan sa imong tithes. Nahigugma pa ka sa salapi. O you are under the influence of mammon. Actually, the demonic entity would whisper you, ayun, paghatag, uy, sayang kay na. O katong medyo na-offend, o reaction o kasuko, mammon is telling you, si Pader, dili na siya tama. Sa Pader, daghan kayo kong gitabangan, daghan kong gipa-eskwela, daghan kong charity gihatagaan, daghan ga solicit sa amo Pader, manggihinatagon kayo ko Father. Pero let me tell you this, lahi ragyod ang maghatag ka sa imong tithes. Tungod kay lahi ang dugo. Kanang giingon ni Mother Teresa bitaw nga, give until it hurts. Kanang muhatag kuno ka nga mudugo ka ba? It really hurts you. It's hurting you. Tungod kay kita manggod kaning we can easily labi na kamo na narbaho mo. Di ba ang gobyerno automatic maghatag og buhis ta sa gobyerno? Salary deduction? Na i-tax. And we don't have any choice. Kay it's mandatory. Or else, get out from the office. Pero ang tithes manggod, gitudluan ta, gisugo ta sa Ginoo dani, pero ang Ginoo dili magud magmandar. Gitagaan ta sa Ginoo og freedom of choice to follow Him or not. Because tithes is God's idea. Kung basahon niyo ang the entire Bible, we don't have enough time for that. But tithing is the idea of God for you to take the curse away from your finances. Para mawala ang tunglo sa atong finances sa family, God's idea was you have to give your tithes to the church. But if you cannot do that, you are under the spell of mammon, the love of money. Now, ngano sayo no raman sa ato maghatag og buhis kung didakanta sa atong sweldo tungod kay sugo man sa gobyerno. O pahawaol ka sa gobyerno sa imong trabaho kung di ka motuman. Now, ngano lisod man sa ato muhatag og tithes? Tungod kay sugo ramang gud na siya sa Dios Father, ang Dios ramang gud ang nagsugo dana. Then we have a choice not to give. Because after all, God is love and God is merciful. Pero dili ka happy. Matingala ka, once nga wala pa ka nakahatag nakatuman, gatuon pa ka niini, you are not that happy. Pero once mapasara ni muna, so sweet, beautiful, lindot kaayo. In conclusion, ang atong tema balik ta, give to God what is due to God. Ihatag sa Dios ang iyaha sa Dios. The question is, si Jesus Christ gahatag ato siyang tithes? By the way, si Kristo dili to Kristiyano. Jesus Christ is not a Christian. He is a Jew. We are a Christian. Kita mga Kristohanon ta, we are the followers of Christ. But Christ Himself is not a Christian, for your information. He is a devout Jew, and He is a rabbi. And you cannot be a rabbi if you do not practice what you preach. 100% I would say that Jesus Christ Himself gave His tithes. Apan, unsa man di ay ang mga butang nga iya sa Dios? Why should we give what is due to God? Our time, my friend, our effort, ourselves. Ikaw mismo ang imong kaugalingon, mao ang gusto sa Dios. 100% you. Ang putli nga halad nga gusto sa Dios. Bao ka na ang iyang gipangita. Yes,
God requires our tithes. Yes, God requires our offering. Yes, God requires us to go to church. Yes, God requires us to vote. Yes, God requires us to be a good citizen. Yes, God requires all this and all that. But above all, God, what He wants is your broken spirit and contrite heart. It's the offering that you can give to God that God will not refuse. Ikaw mismo ang imong pagkatao, mao ang gipangita o gusto sa Dios nga maimong gusto niya nga mahimong iyaha. Amen ba? Hinayman, amen ba? Palihog manindog. Padayon ta sa itong pagsimba and